Mga mads, nakoy chismis ninyo ba? Unsa man natin Alma? Natay bag-o nga silingan nga gwapo. Tanawa, sayo pa sa buntag oh. Nagmaritis na. Unya Ate Alma, nindot og lawas og naka-gym. Sure di Ate Alma, uy. Lagi, sure kayo. Unsay plano mo Ate Alma? Siyempre, ato-atoon. Manyakit yun ka Ate Alma ba? Wala gyapon di ka nagbago te? Unsa na pud ka nilang gipang maritis? Unsa man mo, dating gawi ba? Hawda ni mo ti oy. Ay siyempre. Nati, ato na atoon. Ay, unsa pa? Tara. Oo, asa ka ni Padong? Sundan ko ni be. Galasgaw. Namaklad ang mga kagwang oh. Hoy, nganong nama ka diha? Dili na oh. Ay, diara di ay. Na ate? Hila mo diha kay madungan ta. Tara, sulod na ta. Excited kini kay gwangan yo. Aray na, dili na lang kay masakpan ta ha. Maz, ang uban Maz dito sa pikas. Tara. Karon pa ko kita ba babae na maklad. Mga Maz, tara diri ha. Oh shit! Oh shit! Maz, alay mo Maz, alay mo Maz, alay mo Maz, alay mo Maz. Asa man ti dili man makita. Klaro ano, saka. Naamad. Umad na, lamiya naglawas ani oy. Wow, ang sarap. Lamiya naglawas ana ninyo. Yahoo! Wag ka hindi magkagawa nga ni oh. Karang mo diya. Daog sa mo diamant, ako na pud. Talawa, kalami ka naglawas. Mag, dili man ni mao. La, lahi lang nagina. Patay. Dagan man. Run. Tuara na sakpan. Hoy, asa man mo? Tabangin ko, dili ko kanaog. Mama, tama. Kamusig pamaklad ba? Dili lalagi mo yung mausap. Mo na kay mga manyakis kay mo.